Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw, Sapangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw nining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Look, Plaridel ug sa akong mga kabatch 1997 sa Liberation Institute ug mga classmates sa Aquino Elementary School sa Unidos, Plaridel. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 16 hangtod sa 17. Ang giingon diri, kay dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo ug dili pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. May the Lord bless the hearing and meditation of His word. So niini nga bersikulo nga atong pamalandungan karon mga kaigsuonan, gisulti ni Pablo kanato nganong dili niya ikaulaw ang ebanghelyo. Ato kining gisugdan sa pagtuo ni adtong miaging simana. Ug sa atong pagpamalandong ni adtong miaging simana mga kaigsuonan, nakita nato ang tinuod nga karakteristik sa ebanghelyo sa atong buhi nga Dios. Kung madunggan sa mga tawo ang tinuod nga mensahe sa ebanghelyo, dako kayog posibilidad nga masuko sila, maulit sila ug masakitan sila. Ug dako kaayo usab ang posibilidad nga sila mutamihid ila kining pagaisipon nga binuang lamang ug walay pulos. Mao kini ang tinuod nga mensahe sa ebanghelyo, katawanan, walay hinungdan, makapasuko sa bagang mga katawhan. Mao nga ang mga Kristohanon matintal nga ikaulaw nila ang ebanghelyo. Mao nga gidasig sila ni Pablo pinaagi sa pag-ingon nga dili kuno ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo. Si Satanas nagahunghong sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga katawhan sa Dios, naga-diskorahe aron sila mawad-an og kaisog nga musangyaw sa mensahe sa ebanghelyo. Ang mini nga ebanghelyo mga kaigsuonan, dili kana makapasuko sa mga katawhan. Ganahan kaayo ang mga katawhan nga maminaw sa mga mensahe nga gagitik-gitik lamang sa pagbati nila. Apan ang tinuod nga ebanghelyo naga-expose sa kasalanan sa mga tawo ug nagapunting kanila sa libre nga kaluwasan ug kapasayloan sa atong buhi nga Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo tungod lamang sa iyang grasya. Mao nga kinahanglang makabaton kita sa insaktong rason
nganong dili nato ikaulaw ang ebanghelyo. Unsa man kining mga rason nga kinahanglang atong mabatunan aron dili nato ikaulaw ang ebanghelyo. Well, ato kining gisugdan nga pagtuon ni adtong miaging semana pinaagi sa pagtan-aw sa sentimiento ni Apostol Pablo. Unsa man ang mga rason ni Apostol Pablo nganong dili niya ikaulaw ang ebanghelyo? Iya kining giklaro sa bersikulo 1 pa lang. Dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo, gumikan kay ang tag-iya niini nga ebanghelyo wala nay lain kundili ang atong buhi nga Dios. Iyang giingon sa bersikulo 1 nga kini nga ebanghelyo sa Dios, paminawan ninyo. Si Pablo, ulipo ni Kristo, gitawag sa pagkaapostol, gilain alang sa ebanghelyo sa Dios. So ang buti pasabot niya ng ebanghelyo sa Dios, ang Dios mao ang tag-iya sa ebanghelyo. Ang Dios mao ang nagmugna sa ebanghelyo. Ug kung ang Dios nga tinuod imong Dios igsuon, nganong ikaulaw manimo ang ebanghelyo nga gimugna sa atong buhi nga Dios. Ug sa bersikulo 9, gitawag kini og ebanghelyo sa iyang anak nga si Hesukristo. Unsa man kining gospel, unsa man kining ebanghelyo, maayo kining balita mahitungod sa kaluwasan, pagluwas, pag-rescue, pag-ayo, paghatag og kaayuhan gikan sa balatian, paghatag og kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Ang Roma, mga kaigsuunan, taliwala sa pilosopiya sa mga Griego. Ang mga katawhan didto naulipon gihapon sa kasalanan. Ang pilosopiya dili makaluwas kanato, dili kana ebanghelyo. Ang maayong balita o gospel o ebanghelyo, maayo kining balita mahitungod sa kaluwasan nga gihatag sa Dios kanato nga libre pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Ang kaluwasan, mga kaigsuunan, masabtan lamang kini nato kung masabtan nato ang gitudlo sa Biblia mahitungod sa tawo. Unsa man ang kahimtang sa tawo, sumala pa sa Biblia. Well, ang tawo, una gibutang siya sa Ginoo didto sa tanaman sa Eden. Unsa may nahitabo kaniya didto sa tanaman sa Eden, provided siya sa tanang mga maayong butang didto, apan gitintal siya ni Satanas ug nahulog siya sa kasalanan. Ug ang tibuok nga nahitabo sa kalibutan karon resulta kining tanan sa pagkahulog sa tawo sa kasalanan. Dili nato masabtan ang mensahe sa kaluwasan, mga kaigsuunan, kung dili nato masabtan ang kahimtang sa tawo isip mga nakasala at tubangan sa Ginoo. O kung dili nato masabtan ang kaluwasan, dili nato masabtan kung nganong si Pablo dili niya ikaulaw ang ebanghelyo. Ang Book of Genesis, mga kaigsunan, dili na nimo pwedeng tangtangon gikan sa Biblia. Gumikan kay didto nagsugod sa Book of Genesis ang tanang doktrina mahitungod sa tawo. Balaan siya nga gihimo sa Dios didto sa tanaman sa Eden, pero siya nahulog sa kasalanan. Ug sa pagkahulog sa tawo sa kasalanan, ang tanan nga kaliwat ni Adan ug ni Eva naangin, nahimong makasasala, nahimong hinukman na tubangan sa Dios, ug nahimong ulipon sa kasalanan. Kung ato kining masabtan usab nato ang mensahe sa kaluwasan. The way to understand salvation is to see man's perfect innocence in Eden. Apan siya gitintal ni Satanas ug nahulog sa sala, ug ang sala ni Adan nagbunga og kamatayon, nagbunga og tanang kagubot ni ining kalibutana. Unsa ang kaluwasan, mga kaigsuunan? Ang kaluwasan pagpahiling kawas kini sa tawo gikan sa silot sa sala. Ang definisyon nato sa kaluwasan kinahanglang dili gayud mausab. Ang kaluwasan nagpasabot nga gihatagan kita sa Dios og kagawasan gikan sa kasalanan, kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Sa unsang paagi, adunay tulo ka matang sa kagawasan gikan sa sala diha sa kaluwasan nga gitudlo sa Biblia. Una, gawasnon na kita gikan sa guilt o pagkasad-an.
Mao kini ang pinakaunang butang. Matag usa ka nato gipakatawo niining kalibutana nga pas-an nato ang atong pagkasad-an atubangan sa Dios. Ang tanan nato nga kasalanan nagproduce og guilt or pagkasad-an atubangan sa atong Dios. Mao nga kung atong basahon ang Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ug sa mga sunod niini nga mga bersikulo gipasabot kanato nga matag usa sa tanang tawo niining kalibutan na walay exempted sad-an atubangan sa Dios. Unsa ang kaluwasan? Kini pagkagawasnon gikan sa pagkasad-an atubangan sa Dios. Ang matag usa kanato nahailalom sa tunglo sa atong Dios. Nahimo kitang hinukman gumikan sa atong pagsupak sa balaod. Unsa may atong paglaom aron kita maluwas? Well, something must be done. Diri na mientrada ang ebanghelyo or maayong balita o gospel mga kaigsuonan. Ang ebanghelyo nagahatag kanato og kaluwasan gikan sa pagkasad-an batok sa balaod sa Dios. Dili na kita hinukman atubangan sa Dios, gumikan kay gipasaylo na kita pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Si Kristo ang midawat sa tanang silot sa sala tungod ug alang sa iyang mga katawhan. So mao kadto ang unang bahin sa kaluwasan, gawasnon gikan sa pagkasad-an atubangan sa Dios. Ikaduha, ang kaluwasan nagpasabot nga gawasnon na kita gikan sa gahum sa sala. Ang problema sa mga katawhan, mga kaigsunan, dili lamang kay sila sad-an atubangan sa Dios. Ang problema usab sa tanang mga tawo, ulipon sila sa sala. Matag usa kanato nahailalom sa pagkontrolar sa sala, nahailalom sa gahum ni Satanas. The moment nga naminaw ang tawo kang Satanas, si Adan, ang atong unang ginikanan, dili na siya gawas nun. Nahimo na siyang ulipon ni Satanas, nahimo na siyang ulipon sa kasalanan. Well, ang kaluwasan, kagawasan kini gikan sa gahum sa sala, gikan sa pagkaulipon sa sala. Ikatulong bahin sa kaluwasan mga kaigsuunan sumala sa gitudlo sa Biblia. Mao kini ang kagawasan gikan sa pagkahugaw sa sala. Kasagara sa mga Kristohanon nakalimot na niini mga kaigsuunan mo nga atong pahinumduman ang tanang mga Kristohano ning takna sa kahaponon. Kung maghisgot sila og kaluwasan, ang ilang paghisgutan lang kagawasan gikan sa pagkasad-an atubangan sa Dios ug kagawasan gikan sa gahum sa sala. Nakalimot sila nga ang sala hugaw kaayo. Hugawng panapton atubangan sa Dios. Dili kita ambungan atubangan sa Dios. Hugaw kaayo gayanang kita sa lapok sa sala. Gakalapiti kita mga kaigsuunan sa pagkahugaw sa sala. Well, ang kaluwasan sa Dios naghatag kini og kahinluan sa tanan nga iyang mga giluwas. Mao nga aduna gayo ebidensya nato nga makita sa usa ka tawo nga tinuod nga luwas. Sa una nga masuk-anon kayo, madinumtanon, kusog mamalikas, bisyoso kayo, himabayi, pero karon nagkinabuhi ng balaan at tubangan sa Dios. Gilimpiyuhan na gikan sa sala. Nahimong balaan ug putli na ang iyang kinabuhi. Now, doon na pa'y nahabilin nga sala, gumikan kay naapatan ni ining kalibutana, pero kung atong sudungon ang ilang kinabuhi, aduna gayoy general nga kabaguhan mga kaigsunan. Ang kasalaanan mga kaigsunan, hugaw kayo. Every part of us is polluted. Mao kini giingon sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4, whereby we are delivered from the pollution that is in the world through sin. So ang description sa kasalanan mga kaigsunan, pollution or pagkahugaw. Ma-imagine ninyo ang usa ka polluted nga kanal, puno og basura, daghan kayong basura, napay mga hugaw gikan sa tawo ug sa hayop. Ang kasalanan nakapahugaw kayo sa atong kalag atubangan sa Dios. Apan ang kaluwasan sa Ginoo, pinaagi kang Kristo, nagahatag kanato og kahinluan. Kini nga kaluwasan mga kaigsuunan,
Mao kini ang nagahatag kanato og kagawasan gikan sa tanang pagkaulipon sa sala, gikan sa pagkasad-an ug gikan sa tanang kahugaw sa sala. Panasayod kita nga moabot ang takna sa katapusang adlaw nga finally we will all be faultless. Matag usa kanato nga magtotoo ni Kristo, mahimong putli sa hingpit at ubangan sa Dios. That's the very first thing that salvation does. It delivers us from sin. Ikaduhang aspeto sa kaluwasan nga kinahanglang atong masabtan, ang kaluwasan nagapasiguli kanato ngadto sa Dios. Niadtong nahulog ang tawo sa kasalanan, ang relasyon sa tawo ug sa Dios nabugto. Mao nga ang mga tawo dili sila ganahan nga muduol sa Dios or maulaw sila nga muduol sa Dios or mahadlok silang muduol sa Dios. Ang ilang pamati, layo kayo ang Dios sa ilang kinabuhi. Bisan gani sa paghisgot sa Ginoo. Naging mga tao nga moingon nga, nagpasalamat ako sa naa sa itaas. Uy, daghan ra bang naa sa taas? Nailaga dito, naitiki dito. Dili na lang yun malitok nila ba nga nagpasalamat ako sa Dios. Nagpasalamat ako sa atong buhi nga Dios. No. Ang ilang giingon, nagpasalamat ko sa naa sa taas. Tragic kaayo kini mga kaigsuunan. Ug gikalimtan kini sa tanang mga katawhan. Sukad nga ang tawo nahulog sa sala, ang maayong relasyon sa tawo ug sa Dios nabugto, naputol. Apan ang kaluwasan nga gihatag sa Dios nga libre pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Mao nga ang tinuod nga luwas, makita nato sa ebidensya, ganahan na siyang muampo sa Dios. Ganahan na siyang musimba sa Dios. O ganahan na siyang makig-uban sa mga katawhan sa Dios. Kay aduna na may reconciliation with God. Aduna na siya ipakigdait sa atong buhi nga Dios. Nasinati na ba nimo kini higala? Napasiguli ka na ba ngadto sa atong buhi nga Dios? Imo na ba kining nabati? Imo na ba kining nabatunan? Well, ikatulo, ang kaluwasan nga gihatag sa Dios, naghatag usab kanato og paglaom sa kahimayaan sa umaabot. Kay nga naman, niadtong nahulog ang tawo sa kasalanan, gipalaya siya gikan sa tanamanan sa Eden. Nahiilalom siya sa tunglo ug kapungot sa Dios. Ug ang iyang kalag nagpadulong na sa pagkalaglag. Ug adunay adlaw nga umaabot nga pagahukman ang tanang mga katawhan sa Dios, mga buhi ug mga patay. Ug ang tanang mga wala pa mapasiguli sa atong buhi nga Dios, itambog sa kalayo sa impyerno. Kini nga mensahe katawan kini sa mga tawo or maulit ang mga tawo. Apan mo kini ang mensahe nga naghatag kanato og introduction nga atong tinguhaon nga kita mapasiguli sa atong buhi nga Dios. Dili ganahang maminaw ang kasagarang mga tawo niini, pero mao kini ang kamatuoran nga gisulti sa pulong sa Dios. So ang kaluwasan mga kaigsuunan, adunay tulo ka bahin, past, present, and future. Ang past kining giluwas na kita sa Ginoo. Gihimo na kitang matarong at tubangan sa Dios. Sa libro dito sa langit, sa korte sa langit, gipapas na ang tanan natong mga sala. Mo kini gitawag og salvation in the past tense. Ang giingon sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18, paminawan ninyo. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang niadtong nangalaglag apan kanatong giluwas. Past tense mga kaigsunan, giluwas, gahum kini sa Dios. So ang atong kaluwasan humana. Ang tanang magtotoo sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo giluwas na sa libro sa langit. Gisulat na ang atong ngalan didto sa libro sa langit. Humana ang atong kaluwasan. Ang giingon sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1, kay gihimo naman kitang matarong. Past tense, gihimong matarong. Wala giingon nga pagahimuon pang matarong. No. Sa libro sa langit, gihimo na kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Usbo nato sa pagbasa. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May kalinaw na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. But ipasabot mga kaigsuunan, the great transaction of salvation is already finished.
Roma Kapitulo 8, versikulo 1 ang giingon diri, tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Kinahanglang mahimo kining tataw sa atong kasing-kasing hunahuna. Kinahanglang mahimo kining klaro sa atong salabutan mga kaigsuonan. There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. So past tense, we have been saved in that sense and in that way. Pero ang kaluwasan pod present tense, but pasabot adunay ebidensya. Ang giluwas sa Ginoo sa past tense, adunay ebidensya nga atong makita sa present, sa kamulong nga kinabuhi. Kanunay kitang gidisiplina sa Dios, kanunay kitang gihinluan sa Dios, ug kanunay kitang nagasunod sa Dios. Ang ebidensya nga giluwas na kita sa Ginoo past tense, gihimo na kitang matarong sa Dios, gisigurado pud sa Ginoo nga adunay makita nga pagpamatuod sa kamulong nato nga paglakaw kauban kang Kristo. Mo kini gitawag og salvation in the present tense. Sama sa giingon ni Kristo sa Juan Kapitulo 10, versikulo 27, ang akong mga karnero kanunay naminaw kanako ug kanunay nagsunod kanako. Mao day kini usa ka ilhanan sa tinuod nga Kristohanon. Kanunay naminaw sa Dios ug kanunay nagsunod sa lakang sa atong buhi nga Dios. But pasabot kanunay nag-obey, kanunay nagtuman sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Apan ang kaluwasan, future tense usab mga kaigsunan. Tungod kay moabot gayud ang takna nga kita mahimong totally gawas nun gikan sa sala. Karon do na pay nagpabilin nga sala sa atong kinabuhi kay niya pa man kita niining kalibutana nga puno sa kasalanan. Apan moabot ang panahon, totally pagahinluan kita sa Dios sa iyang pagbalik. Gitambog na niya sa impyerno ang mga makasasala nga wala nakig-uli kaniya pinaagi kang Kristo. Ug ang tanang mga giluwas ni Kristo iyan ang gitipon ngadto sa iyang gingharian. Ang giingon sa Roma Kapitulo 8, versikulo 23 hangtod sa 25, mao kini ang atong paglaom. Future kini, mahitabo pa kini sa umaabot. Ang giingon diri, apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbaton na sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios. Nag-agulo kita samtang nagpaabot kun kanus-a sagupa nga mga anak sa Dios ug kanus-a luwasa sa hingpit. Kay giluwas kita, past tense kay giluwas kita tungod niining maong paglaom. Apan kun makita nato ang atong gilauman, dili kana nato matawag nga paglaom, kay lauman pabadiay ang nakita na. Apan kun mulaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailubon. So ang atong kaluwasan past tense, humana gipapas na sa Ginoo ang tanan natong mga sala. Atubangan sa Dios sa libro sa langit, ikaw nga naghinulsol ug nagsalig kang Kristo sa libro sa langit, you are already cleared from all of your guilt. Past tense. Pero sa present tense, dunay ebidensya nga makita. Galakaw ikaw nga balaan at ubangan sa Dios. Pero aduna paghihapoy mancha sa sala, gumikan kay ania pakita niining kalibutana. Busa ang future tense sa atong kaluwasan, mahitabo pa sa umaabot sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. It is yet going to happen in the future. Roma Kapitulo 13, versikulo 11, ang giingon diri, nasayod kamo unsa ng taknaa karon. Mauna kini ang panahon nga angay kamong magmata, kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. You see? We are being saved in that, but our ultimate salvation is nearer now. We are moving forward and we are going towards it. Unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 5, ang giingon diri, pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. So you see, there is what we call future salvation. So klaro kaayo ang gisulti sa Biblia, we are justified, we are being sanctified in the present tense, and we will be glorified in the future tense. That's part of salvation. So ang kaluwasan, mao kini ang tinuod nga kagawasan, kumpleto nga package mga kaigsuonan, past, present, and future.
Mao nga dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo. Mao nga dili niya ikaulaw ang maayong balita, ang good news, ang gospel. Ikaduhang rason nganong dili ikaulaw ni Pablo ang maayong balita, gumikan kay gahom kini sa Dios ngadto sa kaluwasan. Dili lang kay ang ebanghelyo gamhanan, kundili ang ebanghelyo gahom mismo sa atong buhi nga Dios. See the difference? Pamaagi kini sa Dios aron luwason ang mga katawhan. Pamaagi kini sa Dios. Wala nagpasabot nga inigadto ni Pablo sa Roma, muwali siya sa mga katawhan nga, sige, tuo ka mo kang Kristo, basin di ay maluwas mo. No, dili ka na ang mensahe ni Pablo. Ang mensahe ni Pablo usa ka anunsyo sa gibuhat sa Dios, humanang gibuhat sa Dios, pinaagi kang Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Gituman ni Kristo ang wala natuman ni Adan. Gisunod niya ang balaod nga wala matuman sa bisan kinsa kanato. Si Kristo ang atong representante. Mao kini giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 3. Ang giingon diri, ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tawo, gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tawo, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak nga mianhi ingon nga tawo aron paglaglag sa sala. So nakita nato kini mga kaigsunan. Ang Dios ang nagbuhat niini. Ang ebanghelyo dili kini mensahe nga sige pag binuotan mo basin de maluwas mo. No. It tells us how God provided and produced and applies His own way of salvation. Pamaagi kini sa Dios, kaluwasan kini gikan sa Dios. Kung ato kining ma-realize mga kaigsunan, nganong ikaulaw pa man nato ang ebanghelyo. Mao nga andam si Pablo sa pagbarog didto sa syudad sa Roma aron sa pagwali sa ebanghelyo. Idea kini sa Dios, plano kini sa Dios, tumong og katuyuan kini sa atong buhi nga Dios, aktibidades kini sa atong buhi nga Dios. Crucial kini sa atong pagsabot sa tinuod nga ebanghelyo. Unsa man ang gibuhat sa tawo mga kaigsunan, ang tanang buhat sa tawo musangpot gayod ngadto sa impyerno. Bisan pag unsaon sa pagbinuutan sa tawo, ang iyang pagkabuutan hugawng panaptong dinug-an at tubangan sa Dios. Apan sa mensahe sa ebanghelyo, nag-anunsyo ang Dios mahitungod sa iyang plano. Iyan na kining gipadayag didto sa Garden of Eden nga adunay binhi nga moabot nga mudugmok sa ulo sa bitin. Iya kining gianunsyo kang Abraham sa mga propeta, and in the fullness of times iya na gyud nga gipadala ang iyang bugto nga anak aron mupildi sa sala ug mupildi kang Satanas hangtod sa kahangturan. Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 hangtod sa 5. Ang giingon diri, apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa tawhanong inahan, ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. So it's the great plan and scheme of God in operation, mga kaigsunan. Mao ka na ang ebanghelyo, mao ka na ang good news. The emphasis is upon God Himself. Buhat kini sa Dios, nganong ikaulaw man nato. This is the greatness and the largeness of salvation. Mao nga kung pagahisgutan nato ang ebanghelyo, hatagan nato kinig dako kayong kabugaton gumikan kay trabaho kini sa Dios aron sa pagluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Higala, ang kaluwasan dili kini resulta sa imong buhat. Ang kaluwasan higala buhat kini sa Dios. Gi-execute kini pinaagi sa iyang bugtong nga anak nga si Jesucristo nga nagpasakit, nga namatay didto sa krus sa Kalbaryo, nagantos, gipas-an ang tanang tunglo sa Dios, gumikan sa sala nimo ug sala nako. Aron ikaw maluwas higala, pag hinulsol sa imong sala, dangop kang Kristo, saligi nga ang gibuhat ni Kristo igo na alang sa imong kaluwasan. Ayaw gayod pagtan-aw sa imong pagkabuutan tungod kay dili ka buutan, dili ka maayong tawo. There is no one righteous, no, not even one. Tutok sa pagkamatarong ni Kristo, saligi ang pagkamatarong ni Kristo ug saligi ang iyang dugo, ug nagasaad ang Biblia nga kung ikaw musalig kang Kristo, ang iyang pagkamatarong ug ang merito sa iyang dugo iyang ibutang nganha kanimo
Mao nga ang imong sala mapasaylo past, present, and future. Nabuhata kini karon higala kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.